The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 25:21, his Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. John 15:11-12. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Psalm 5:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Psalm 51:12-13. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me by your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you. Psalm 118:24. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Proverbs 17:22. A merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. 2 Timothy 1:7. God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagtuman sa atong tulumanon, sa our routine, ang pagsugid sa atong mga salang nabuhat nining adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag kung dili nato isugid. Excuse me. Busa. Ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa atong tag sa kakalag o nga kita magaampo sa hilom. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw, nga imong idugang sa among tagsa-tag sa kakinabuhi. Salamat o Diyos sa imong grasya, nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw matinumanon gayud sa imong mga saad. Salamat. Yan ang among Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon, tudloi kami, o tultuli kami. Pasabta kami sa tinaw sa imong mga kamatuoran, aron kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Ubani kami pinagis pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo. Mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Atong mga higala, atong mga silingan, atong mga suki na nga nagasunod ning atong ministry pinagi sa YouTube o ilabi na sa atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome everyone. Nininglan sa mga adlaw. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. O agiglabas gyapon sa atong panumduman nga kay mao man gani atong dugukan sa atong hilisgutan, hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Kita gilamdagan o gipasabot nga hypostatic English kini nga pulong. This is the affirmation of the two natures ni Ginoong Jesucristo. Mao tong ang Juan 1:14 nagaingon, and the Word was made flesh. So kanang flesh, there is human nature ni Ginoong Jesucristo, and dwelt among us, full of grace and truth. So ang buot pasabot gyud sa original nga pulong, hypostasis. This is the original word, where they transliterated it into hypostatic. Now, ang hypostasis, the essential and basic nature of identity. O kining essential and basic nature is what our Lord Jesus Christ had. So mo kini nga, and the Word was made flesh, mao kana ang hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. Ug kining duha niya ka kinaiya, kinaiya sa Dios o kinaiya sa tao, these two natures belong only to the Lord Jesus Christ. But there is no change in the human nature ni Ginoong Jesucristo. Walay kausaban. Just as there is no change, wa po'y kausaban sa iyang pagka-Diyos. O kini sa ato nang nahibawan, these two natures became distinct, nakalahi. Not identical. They are different and they are separate. So, that made our Lord Jesus Christ the unique person in the entire universe. Kay duha ka kinaiya ang iyang gihuptan, kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. Mao ni ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. So kung balikon nga, his divine nature always remained the divine nature, and his human nature always remains the human nature. Again, they go together, but they are separate. Excuse me. Nagkuyog pero nagbuwag, separate. So si Ginoong Jesucristo sa iyang pagka-Diyos nalagiya sa napulo ka mga kinaiya sa Dios, o kini tinuod kini sa Dios nga Amahan, sa Dios Espiritu Santo, o sa Dios nga Anak nga si Ginoong Jesucristo. The 10 attributes o ang nature of man nga doon na may 5 ka mga attributes, hindi pa nag-iya usab ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao. So, nobody is like the Lord Jesus Christ. Kita nimo, tungod kay siya, ang talagsaon nga persona sa tibuok nga universo. So, mao na ang gimanduan kita sa Efesios 5:1, be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Kana nagpasabot, be imitators of our Lord's life in His humanity. Not His being God. Kaya imposible man na. So be imitators of Christ's spiritual life. Samtang din niya pa siya niyang kalibutan na sa una niyang pag-anhi, as He applied the divine viewpoint, agi o pagtuman niya sa kabubuton sa iyang langitong Amahan, kabubuton, tuyo, plano, alang sa iyang kinabuhi. So, atong nibawan nga si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, dinhi sa kalibutan, una niyang pag-anhi, his life on earth was inside the divine dynasphere niya. Kagitawag na to og unsa,
prototype nga way paggamit sa iyang mga attributes o mga kinaiya siyang pagka-Diyos. Wala. So, the Lord Jesus Christ had to be a perfect man aron siya mahimong manluluwas sa kalibutan. So, mao kadto ang kalifikar ni Ginoong Kristo nga manluluwas. Wala siya ay original nga sala ni Adan, wala siya ay kinaya makasasala, wala siya makabuhat ng bisag gamay nga sala, personal nga sala. Siya lamang ang hingpit nga sakob sa kaliwatan sa tao. He was perfect. In fact, he possessed the perfect happiness. Kay Diyos man siya. He remained perfect God. At the same time, he remained perfect man. That is the hypostatic union ni Ginoong Hesus Kristo. Now, okay. Ato karong ipadayon kadtong atong gibiyaan kagahapon, okay. Niya ay punto nga atong dadon usab kanimo agi pahinumdum sa tagsa-tagsa nato ka kalag, of course, ang kalag man nato mo ay hatagag dakong gibugaton dili ang lawas. You see, of course, kung puta mo ingon, ayaw na lang yung gatimana na yung lawas. Kay, excuse me. Okay. Now, atong giingon kanimo, nga kitang mga magtutuo na nag-iya o angay-angay mga pribilehiyo o mga kahigayunan sa pagtubo spiritually. We have equal privileges and opportunities to grow up spiritually. Manang sige na kung balik-balik, kung wala tayo ikapangulipas, wala tayo excuse nga dili kita makatubo spiritually. As such, kitang mga magtutuo are not to compare. Dili na to itandi ang atong kaugalingon ngadto sa ubang tao. No, ubang mga magtutuo. Ayaw. Now, kaysa diha nga ikaw mo sugod sa pagtandi sa mong kaugalingon ngadto sa uban, sugod na, you will be in trouble. Like what happened to ni karong kanang gikabuangan nga Facebook craze. And you know how this uso karon, you know how disadvantageous this Facebook thing to our spiritual life. Now, di mapuntanan noon nga nasa Facebook makadaot na may uban maka hatag og kaayuhan. You see? So, we do not condemn totally. Kaya na malagi mga mayo pong mapupo nato diha. Kaya mao naman uso lagi karon. Now, ang Episo 3, Kapitulo 9, versikulo 20, nagkakanayon. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Na atong hinumduman, ang atong tumong sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Unsahan? What is our goal? Spiritual maturity. Pagkahamtong ay spirituhanon, mao ni ang atong tumong, our objective. Kay kini nga atong katuigan sa simbahan, in the age in which we live, this is a unique period or age, dili ni kasagaran. Gawas nga kini gitawag og katuigan sa simbahan, gitawag kini og panahon o katuigan nga naay pantay-pantay, angay-angay nga pribilehiyo o angay-angay nga mga oportunidad. Niini nga itong katuigan karon, kitang mga magtutuo gimanduan nga anha kita papuy sa Dios diha sa iyang dapit nga anay gahom niya. Ang sa gitawag nato niya, operational divine dynasty. We should always be inside
that operational divine sphere because that is the royal palace, harianong palasyo. In fact, mao kana ang dapit nga giandam sa Dios sa kanan pang tanan. Giandaman na kitang mga magtotoo. Because this is the only place where we can fulfill the protocol plan of God. Kaya nga naman, gawas nga ikaw napundaan sa Espiritu Santo. Ikaw gidumala naman sa Espiritu Santo. Ang imong pangunahuna, tanan, gidumala. You see, you are being empowered by God's divine power. That's the only place we are supposed to stay. And this is a mental attitude, by the way. Basig nakalimot ka nga kini is sistema kini sa panghunahuna. It is a system of thinking. Kitang mga magtotoo, pildiro ka ba o mananaog ka ba, gisangkapan sa Dios equally. Ano gitawag nato equal portfolio of invisible assets. Kitang mga magtotoo are going to be evaluated during the judgment seat of Christ. Basig nakalimot na sa kaniana. Kanusa ni may tabo, kining judgment seat of Christ. Human gyud right after the rapture. Inigsakgaw na natong mga magtotoo, ubos ning katuigan sa simbahan, o kini otherwise called exit resurrection. Gisangkapan kita sa Dios o unsa binanhaw na nga lawas. Resurrected body. Now, mao na ang akong gingon nimo nga all have no excuse not to be a winner in the spiritual life. Wala kay kanang ikabaliban. Wa kay ikapangatarungan. Apan kumalikon, it's all a matter of choice. Narana nimo. Buot ka bang mahimong mananaog, winner, or pildiro, loser? It's all a matter of choice. Now, diha usab sa 2 Corinto 5:17 nag-ingon man kananga. Therefore, if any man be in Christ, kung sabot pasabot ni ining in Christ, kini kong phrase nga in Christ, kini na kong lugan nga ang tao nga hingtungdan bahin ini siya nadugtong nahiusa na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa wala na katapusan. Pinaagi sa pagbautismo kaniya sa Espiritu Santo. That is the process. I mean, nadugtong nahiusa ka kang Kristo, gawin kaniya ng pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. So, diha sa mong teksto, 2 Corinthians 5:17, you are a new creature. Kaya naman ka ni Ginoong Jesucristo. Bag-o ka na nga binuhat. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Bag-o tanan. Now, mao na nga ato sa ning kutlo no sab ni kay manungdanon gyud pagayo kini bahin ni atong hiskutan nga Dias Roma 10:17 faith pistis kana sa original nga Grigong pulong. Pistis is faith. Okay? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ephesians 1:11 in whom also we have obtained an inheritance. Natin mga panulundon nga naghuwat nato dito sa eternidad. Ayaw nakalimti. Roma 12:2 na mao ni manungdanon pag-ayo kini maong bersikulo kay labot kini sa atong pangunahuna. Okay? Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now,
Ayaw po kalimti katong kanunay na itong yukutlo sa di ba itong magsugod sa itong Bible study. Hebrews 4:12, the Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Na? Iyon nakalimti. Hebrewanon 4:12. So, tunan na to kining pulong sa Dios lagi. Pinagi sa, well, of course, kining atong ministry, we are adopting the so-called ICE method. ICE. I stands for isagogical, C for categorical, ug ang E exegetical. Now, ang sabot pasabot, isagogical, we kanang study God's Word through its historical background. Kada kapitulo, bersikulo, nga atong tunan, kinahanglan ato kining ibalik o basihan ang kasaysayan sa pagsuwat gyud niya ng maong kapitulo o bersikulo. That's isagogical. It deals with history, mga historical. Ang C, which is categorical, lain-lain nga bahin. Na bahin kaluwasan, bahin sa faith rest drill, bahin sa rebound, bahin sa divine dynasphere, all of those. Categorical. Okay? O ang E mo to'y exegetical, exegesis, ang buot pasabot, nga itong tunan ng pulong sa Dios based on its original nga pulong. Ang iba naman ta nga Old Testament was written originally in Hebrew and Aramaic. Whereas ang New Testament, unsa man pagsuwat nini, ang lingwahe nga gigamit mo ng Greek language. So mo ni study through the eyes method. Kung buot yung ka nga makakaton sa unsay sabot sa nagkalalay mga teksto sa pulong sa Dios. Now, balik ta sa atong hilisgutan. Inumduman nato nga si Ginoong Jesucristo mismo mo mihatag kanatos katungod nga kita mahimong mga anak sa Dios. Si Ginoong Jesucristo. Ephesians 1:4, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Verse 5, having predestinated, okay? Yan na po ding predestinated. Having predestinated us unto the adoption as sons by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Now, kitang mga magtotoo, pinili, elected, and predestined to obtain. Mao ni, nga mudawat kita kining panulundon, this inheritance. Giandaman na rabata sa Dios ni ining atong inheritance. Dito pas kaniya itong wapang tanan. Katungod siyang pagka-omnisciente, nebo, o kinsay mo dawat, kaluwasan, o kinsay dihi. O kadtong nebo, ano niya nga mo dawat, you see, iya da yung reserbahan in heaven to be revealed in the last time. You see? So akong balikon, kitang mga magtotoo, pinili o predestined to obtain mudawat ining panulundon. Reserved in heaven. Gireserba na. You see? So, kini ko nga itong kinabuhi dinis kalibutan. Ingnon ta has been interwoven. Sabot pa sabot. Mura pag ginansilyo, gigansilyo. Naibaw ka ba kung sa gansilyo? Do you still remember this word?
gansilyo. Well, I don't need to explain further about this, basta gansilyo, daghang hibaw ninyo na gawa sa itong mga batan-on tingaling, di, once sila kaabot bahin ini gansilyo, kaya mo man niya itong kanang pasabot kanimo nga ang atong kinabuhi din is kalibutan, mura gigansilyo sa Dios. So, ehemplo, maggansilyo ka og scarf, okay? Sweater baron, etc. Nga sa diha nga mabadbad ang tumoy sa gansilyo. Diyan sa, unsa may tabo nga mabadbad ang tumoy sa gansilyo. Huslo. Mahuslo ang tanan, usta? That is why mahinungdanon sa tao, alang sa tao, sa pag-ila sa mga katalagman sa kasaysayan, the disasters of history. The will of God is objectively designed all for His own glory. Hinumdumi nga ang Diyos hingpit. Okay? God is perfect. God has perfect satisfaction in all of His being God. Ang iyang kabuuton, ang iyang kanang objective, ang iyang plano, ang iyang tuyo, are all perfect. Hingpitanan. Colossus 3:12, so as those chosen, meaning pinili, kay ang ato kong timan-an ni kining election and predestination. These are all for us believers only. Timan niya? Wala bot din niya ang mga di magtotoo. Alang lamang kini sa mga magtotoo. Kaya ang mga di magtotoo, guru, have nothing to do with these two things. Kaya, anong ka ba niya itong computer assets? Ang kining bahin sa eleksyon, nasuod ni sa, of course, computer. Kunya na ay gitawag nato nga RAM, ROM, read only memory. Kini ang RAM di na kana mausab. Okay? Apan ang predestination, PRAM, okay? God's provision for you. Kini gireserba na dito sa langit. Alang kanimo magtotoo. O kini ibutyag to be revealed sa katapusang kapanahunan in the last time. Ephesians 1:3 naghisgot kini og spiritual blessings. Ephesians 1:11 also we have obtained an inheritance. Isi naghisgot kini og mga panulundon. Efesios 4:11 and He gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Verse 12, for the perfecting of the saints. Verse 13, till we all come in the unity of the faith. 1 Peter 1:3, blessed be the God and Father of our Lord, by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Na, balik na po. Now, by the way, kadugong mga judges, mga maghuhukom nitong ilang panahon sa Old Testament, kinsa man itong mga judges, for example, kadto si Othniel, mo ito una nga maghuhukom. Unya si Gideon, misunod si Samson, o si Samuel. Mo ito siya katapusan sa mga maghuhukom. No. Dinha, boy mga hari, kings. Kinsa may naguna? Kinsa una nga hari? Si Saulo. Okay?
O niya, diya si David, si Solomon, Jeroboam. Now, di na to duputan o sa ganimbahin na ni paghisgot ni ini. Opan, balik ta. Bahin sa mga butang nga gikinahanglan sa tao. Aron siya makakabot yun niya ng panahon nga siya makaamgo nga nanginahanglan siya og kaluwasan. There are two requirements to be saved. Baka pila ni unsa ni kining duha ka mga panginahanglan aron ang tao maluwas. Una gyud ni ang iyang pagkasayod bahin sa mayong balita sa kaluwasan. So therefore, aron siya masayod, kinahanglan siya maminaw. Okay? Magpatalinghog siya hantod nga makakat-on siya diha. So he acquires knowledge of the gospel. Okay? So mao na nag-una. Ang ikaduha, pagtuo lamang kang Kristo lamang. So imbo pasabot na activated na banhaw o na tao na unsa na himugso pag-usab na buhi, activated ang iyang pagtuo. You see? So kitang mga magtutuo therefore, mga tinawag na. We have been invited, elected, appointed. Mao na dihang original nga pulong eklektos, meaning elected and predestined. Mga tinawag. Kletos, gikan mo ni sa original nga pulong kaleo, called, gipagtawag o tinawag. Now, nabitaw na sa Roma 8:29, nagaingon magkana, foreknow, unsa may foreknowledge. Naibaw andaan, manibot pasabot. Foreknow, predestinate to be conformed to the image of His Son. Now, kitang mga magtutuo, gimanduan, to live by faith and not by sight. Nga kita magakinabuhi na pinagis pagtuo, ug dili sa unsay ato makita. 2 Corintios 5:7. Og kita sayod na nga kitang mga magtutuo, mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. So, we are to live as royalty. Kay mga harianon man ta. Pinagi sa unsa? By following the requirements of the royal family honor code. O taw-taw naman tawa maghisgot bahin ini, no? Kinira ba nga itong basihan? So we have to follow the requirements so we can live as royalty. Kaya kita kung mga magtotoo, gimanduan to live as royalty, not as scums. O man ay kanang opposite sa royalty, scams. Ano sa may pasabot sa scams? Mga way puhos, way inungdan. Now, excuse me. As believers, kita gisagop sa Dios, pinagi kang Ginoong Kristo. We have been adopted by God through our Lord Jesus Christ. Thus, we have been bestowed an inheritance. Na, gitagan-an ta sa Dios sa atong panulundon. Ephesians 1:5, according to the good pleasure of His will. Hence, kitang mga magtutuo should learn God's will. Basic kayo kini ha. Labihan kining mga sirugdanan, kining mga punto sa doktrina. We should learn God's will. Unsaon? Way lain nga paagi, kundili pinagi lamang sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. By studying God's Word, not only that we will know His will, but develop ugmaron kini atong pagtuo ngadto kaniya. Roma 10:17, and the more we love Him. Kaya mao man na ang pagi. This is the process. Okay?
nga atong makabuot kining maong kanang tumong na to ingon nga mga magtuto, mga anak sa Dios. Kaysa maugmad na, musamot na yung kalig-on kina itong pagtuo nga to kaniya, pinagisa itong pagtuon sa pulong sa Dios, pagdungog nini sa gitudlo, the more we love Him, musamot na nga itong gugma nga to kaniya. How do we love God? Ang tanaw ko nimo, unsaon nimo pahigugma ang Dios? By keeping His word. Pagtuman nimo sa iyang pulong. Kay Roma 8:28, God causes all things together for good. Siya. Verse 29 diha sa maong teksto, for whom He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Principles. God foreknows the future. He knows what you will decide. Naibaw siya. Long before you make that decision, naibawan na sa Diyos. You see? God's omniscience knows everything. Di man nina, naibawan sa Diyos ang tanan. Mauna kay naibawan man niyang tanan, huwag makaiskapo. But God wants believers to make good and right decisions in life. Alang sa iyang kabulanan. For His own glory. Sa himaya, alang si himaya sa Diyos. Now, subo, gyud palandungon nga, sa diha nga, kitang mga magtotoo, makahimo, dili mayo, sayop, mga desisyon. Of course, dili mahimaya ang Diyos. God is not glorified. Mao na nga Colossians 3:12 nagaingon, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Now, diniyo sa tamuhunong ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay diini kay napagyoy mga punto sa doktrinang may nungdanon nga itong may bawan. Okay? Okay, mag-ampo ta karon. Ako kang pangutanon ni Gala, labi na kami kaninyong mga bago pa. Nga wala pa makadangwat sa kaluwasan, ako kang pangutanon. Higala kung ugaling mamatay ka karon, na dili ka makaingog simbako. Kaya ang kamatayon, moabot ng gyud ka na itong tanan. So, nangutana ko kanimo, kung ugaling mamatay ka karon, naibaw ka ba? Ug may langit ka, o may impyerno ka ba hangtod sa kangturan? Now, ang Biblia, ang pulong sa Diyos, nagkanayon. Ngayon mo raw ka ng mahibawan. So, nangutana ko kanimo, higala, sa maong pangutana, tungod kay kini, ang labing may nungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Wala laing may nungdanon sa imong kinabuhi. So, pangutanon ta ka kanini, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba o sa katalahuron, dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba. Ang Biblia God nagsultis ingon, kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglang moangkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kaya matul pa sa Roma 3:10-12, kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gyoy tao nga matarong. Way nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat umayo. Wala bisan usa. Kaya nakasala ang tanan ug nailayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala. Timan ini.
ang imong mga sala mahinungdan nga nakabsan kas himaya sa Dios. Kung mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga na inahigugma nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Kini siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa ka cross sa tuyos pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Nabitaw ang sulti di sa Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang panghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Na ang nakaluwas sa tao mao kadtong kamatayong spiritual nga nahiaguma ni Ginoong Kristo. Kay mao katoy bayad sa silot sa atong mga sala. Kaya ang Kolosas 1:14 na kanayon nga maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Busa ako na lang kining labason sa imong parumduman higala. Ako kang pangutanon pag-usab. Pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang maong bugtong pagis kaluwasan ug wala nay lain. Pangutanon ka nako. Unsa man? Mutuo ka ba kang Ginoong Kristo nga imong manluwas aron ikaw maluwas? O musalikway ka balang niya nga manluwas ug ikaw mahinukman? So ikaw, na kay kapilian. Duhara ang imong kapilian. Mutuo o musalikway. So karon pili higala. Apan sabta, ang gisultis pulo sa Dios diha sa Juan 3:18. Ang dili mutuo, mahinukman ang daan, tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpainumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat nining higayon nga among gipahimuslan kining imong grasya. Ug bani kami sa among pagpadayon sa among adlaw-adlawng panginabuhi, ingon nga imong mga anak nga ang imong mga pulong lamang ang among magamit aron kami makakinabuhi niya ng dili kasagarang matang sa pagkinabuhi, the spiritual life which is eusebia, the godliness. Pinagi sa among pagpuyo diyan sa imong dapit nga na ang imong gahom nga gitawag og operational divine dynasphere. Salamat o Diyos nining imong paglamdag kanamo. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.